Ano, brush ka? Katulong picture na nato no. Ang gawas na. Video din na. Ano na? Ano na? Asan na puti? Mo nang nahubag. Ano na? Tapos naman ko. Ang duha ba? Saan ang duha? Ano lagi duha? Saan si ngipon? Wala. Ano ka na lagi ngipon na to? Di man ang ngipon good. Kana siya. Kana siya. Kini siya din himo na yung gum. Unya, kini siya, ang pagtubo niya na sige ka igo imong gums mo na yung anak siya. Una ngipon. Huwag mo naghapon. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys, masang hapon ako na ni. Welcome sa ang channel. Karong hapon na day guys, na dari mga buti sila si Alex Dari, si Aliana o si Terry. Guhat may dari sa gawas sa amang ubos. Terry si Julie di ayun dyan. Jalis sila ko sa Aliana. Namusta ko napod sila na guys kay karon palagi ko na uli-ulian paggamay sa kuan ay pag ko mag-update ko sa hanggams nindo karong kaninga vlog. Dili sa amin ako. Bata na dito rin nakay dito. Ako ba puti brown na ba? Highlights. Buros. 11 months. Ayaw. So ay pakita. Tsaka na daw ka. Patanag imong kamot. Kanigamay. Patanag imong kamot. Kamot ra. Halog luin nga kami nang. Naniwang lagi ka dahil. Ikaw po. Naniwag man ko kayo madung kaon. Kayo madung kaon. Kuya gilanat na kami. Bigay sa amin ako. Bata na, dito rin, nakailat po. Pero po. Aray. Dito sa amin. Sagol ba puti brown na ba? Highlights. Buros. 11 months. A few moments later. Hey guys, update ko sang gams. Kuan mo na lagi tunay ning gawas ngipon ja. Kanang naay ani atog dentist ug di na mo kuan kay maghibag pad sa gums guys sa murag. Mangita pa day ko guys og asa ko nga ortho dental na mo kuan na ni hanggam sang ipatanaw sa mangita ko. Mo to day mig tagbilangan guys, mo to day mig kanang tingani. Syudad ja matupod mig panglaw. Pohon-pohon. Dang kanang pangita pod guys og kanang orton ja murag di nam siguro na ipa-x-ray kaning gawas naman sa ngipon kanang nanadyo ngipon sa guys pero hadleken si kay ngipon murag arang nang kadaot so sa pila ka tuig nang inantos nga ngat guys mapadjay pagka kuan gawas ron sa pila ka tuig nga grabing sa kasaasan ako mo adto nga doktor ja mo di siguro siya nga arang magutnog jag mga ag ibabaw mo nga samad kay na infeksyon na siguro sud kay agipon nga kuan adleken ka na mo sa arang ka mo nga durog na bangal item ja ano guys sa naman isang ipakuot ja pero ang kuan gutnog gihapon guys ara maantuson kay hawas sa padisang pagawason ja mo dito guys na ingato si ja ning gawas ja ingato dadto sa doktor lagi sa Mabini kay isa lagi na sa isa lagi nang gi sana na gi kuligaw ko ani tanaw lagi ni kay isang nagruda jang ipon gazug kuno nga wa gazug kuno nakagawas kay kaduha naman ko ni work tong doktor sa lang des ni agi kay nga tumangkunja dia sa resita wa gyapon sa na kon basta mga pila na ka months last year pa siguro to ja mo to ni balik ko ni kay baka sab kay baga gazug ko ni nga kamaus kay isa ding asawa ni doktor sa lang orthodontal lang pud dentistry jang asawa niya
Kung ako lagi po magdentist ron, dya, mana nga. Tapos jay ka ng kaalaman sa nga nila gam sa matay jaga zenggi kuan. Moto guys, pagka Sabado man ko niya to ila doktor salang, pagka ugma gazid guys, katuig zenggi kutug lagi nga. Kung na marag na puti-puti na sa ngipon, nigawas gazid ag kuan. Ngipon. Haramang patanawon sa picture kay na malagbi taga-update guys. Taga-picture mama atong tanawon dya. Neta bago sila ni guys, di na din magon ta marag boy ni sa gabi parang gazin na pangados Ginoo nga tagay kog sayan Ginoo sa magazine ahang ibati kay kuan kanang nanay doktor pila to ka doktor ni kansero sa nakito Cebu. Dito Cebu duha ka doktor ang mangyadtoan ag ilang gi finding sa ahang gums cancerous na. Ja. Ibayopsi na ko pero adto ko nagpabayopsi kay murag apod ko na tuuning tuon ja mo to guys. Katong gabi nga di na dyan maantos ang kasakit murag Friday sa gabi man siguro to. Kadzang gi kuas Ginoo. So under jud tanan nga grabe ka kasing na gazid nga kung Ginoo unsa man sa imong plano na unsa bazid ni. Kita day guys ug unsa jay atong pagampo nga aran ato sa ikos Ginoo. Mo to guys itaganzo ko ni sagkuan nga ug cancer mangalin ug unsa mangalin na ang sakit guys mo to. Pagka 3 days ra jud gikos Ginoo nga gipakita sa nga nazingipon nga ning gawas makaingon jud ko nga pisagitutan ko guys nalipay ko kay gahadeng sakit di cancer kay ngipon na nandiyan ni ning gawas masanog malay Ginoo nga maoki na ni na di na jud ni bati na ngut na sud sa so 2015 pa ni nagibati ngut niya kay 2014 ko operan sa ang ibabaw nga wisdom tooth kani ubos pag mag-opera nagngut naman ni. So pila nakatuig 8 ano ba 8 years nang halos balik-balikan ko gut-ngut ko sa putugasa ang sakit ja kuan day kuno niya tanggams ja kanang nay tulo day kuno ka klase ag nerve dari sa atong kuan mata ug dari pa don sa pagmumaw to guys kita ug mabutan ako kay agangot lagi sa sobra kanget-nget ug di na mo ko makakita ang kani nga side lagi nga mata unsa mo ang giuwan na Diyan day mong patanawon sa picture sa ang mata. Mata! Hindi mong patanawon sa picture sa ahang gums. Ahang gums, ahang ngipon na gazid na ning gawas nga parang nagazin kaglut-glut. Batang baligo magtanaw sa ahang ngipon nga mo na naipurma. Pwede nga grabe gazin kangut-ngut dyan. Ang i-plus naman na guys, ang kanang picture sa katong nito ko ila dumaluan day katong last tong Mayo di ay wapad jay ninggas na pero nanay na puti napo ko picture to kay mahilig lagi ko magpapilitan lato lagi ang kadi ko kadto ka klaro tang pa picture ang inim ja bali picture pod sa matug mapa jay pagi kana il doktor sa lang o katong picture karon nga tanan ning kuan sa guys padong din sa mo gawas ngipon na gazid ni siya ja mo lagi siguro ang wisdom to. Kada ni guys, sa ganing gitag kani sa karon mo ni sa kang gipahinguan naglibog ko. Kay kang gipahinguan sa una katong ang nag-vlog bitaw ko guys nga nagpahingo ko ilas kanang clinic dal sa amo. Ang gipahingo tungipon nga way daot. Nasa janing puli og terek. Naglibog ko sa ang kanang wisdom tooth nga no nga dadto pa sa ning terek. Siguro sa una. Di sa ka terek dadto kay naamay napamatoy ngipon napamato nagipahingo. So sa kagawas mo siguro sa guys kaya daot na mo si mo siguro ng arang sa kangat na sa ilalim moy ang pagtuo pero may bawaan na nato guys puhon-punog mato na kag to karon pasalamat ko sa Ginoo kay kanang di nakadungot-ngot mutut na panahon nga mosakit sa kaadto pero magwanta ra man na napoy panahon guys nga para karon naka-istorya ko tarong murag ko bati agud sabayan lang pag-inom og pinami. Okay. Doon din yan. Ano naman ko? Upay ko ng pagkas. Kasakit. Ano? Brush ka? Gani. Picturean.
Garagid. Be. Ako. Ikatulong picture na rin nato na. Ang gawas na. Video din na. Ano na? Unsa na? Asan na puti? Mo nang nangubag. Unsa na? Ang Tapos duha. naman ko. Ang duha ba? Unsa nang duha? Ano lagi duha? Saan singipon? Hala, Ano ka na lagi nito na to? di man ang ngipon good. Kana siya. Kana siya. Kini siya din himo ni imong gam. Unya kini siya ang pagtubo niya na isigi ka igo imong gums mo ning anak siya. Una ngipon. Wag man naghapon. Jadi guys, mo din ni sa kuan kanang unang gawa sa hangipon morag na naputi si Ja. Mo ni guys aran nang ngut-ngutan ni mo na nihilantan ko unja. Tanaw ninyo guys ag sa sunod nga mga adlaw mga 2 days na nadyaning gawas pagikan ako sa doktor. So guys man nahadlukan kaso ag man nasagbag ang nga nabulok na. Mo ni si Zagay ag nakangat na siguro na unja. Manay si doon guys karon manay itsura ni Ja. Ngipon bag-ang na siya maudod siguro ni wisdom Ja. Manay sa guys ang mga kilid-kilid man na siya nga na ako na marang infection na kay nalagay daning nabulok na ngipon. Ja guys, pasensya na mo sa kuan ang vlog karon Ja.